Hi guys, good morning. Hey guys, magpakaon ko sa akong mga piso guys. Yeah. Ano sa tubig guys kay init trabag panahon. Tapos mainitan sila. Luoy pod. Kaya sila nainom. Ang ganda guys. So, gipanggutoman ni sila guys. Guys, oh. Kung siya kabuk guys, mamatay man ang kuan. Among ipakaon niya guys. Ganyan guys, oh. Feeds sa 45 days. Ano sila? Kuha ko. Sigutang ko naman yung tubig oh. Duro.